Iya man. Ano ni mo tutoy mo gawas man gud na oy. Ani jud ka pirmi. Iya na na ko gaya na diha. Usa may iyo ano nga mudak ko na dinha. Inject. Injection? Oo. Abi og gikumot. Maupay! Marie! Marie! Mo lang gihapon ilang Marie balay. Uy, dugay og wa ka nganhid ba? Atong karon murag dug. Murag bag-o lang kog wa ko do ako magbago ilang balay. Astig lang gihapon ba, Marie? Marie! Marie! Uy, Marie! Marie! Kumusta? Ulo, Marie! Kumusta naman ka, oy? Ulo, wala ko kayo sa imo na lagi kay bukod. Siyempre, dugay na ko wala makita ba? Ulo, Marie! Hala, kagwapa naman niyo kayo. Hala, kumusta naman ka karon? Wala ko kaya gihapon. Ulo, Marie, kay ka-slim naman niyo kayo ba? Siyempre, day! May tutoy na mo lagi ka. Ulo, Marie! Mga anak nga di basta masinto gani ka mga to gani ka ko online nasod makaani jud ka pirmi. Iya na na ko kaya na diha. Bastos mo ka. Ulo, Marie! Kumusta naman din yung kinibuhi na to? Okay na, ano siya, ano ka na po lagi, ano lagi. Nagpa-injection ko to, day. Nagpa-injection ka? 150. Oo. Hala, kagwapa na lagi mo, oy. 150,000 kada usa ka injection. 50,000? Oo. Andin he? Ora, pa-opera ako pa siya pa-opera ka, day. Naka-inject ka na lagi karon. Pwede ako makeup artist, day. Wow. Ano mo bakit uy? Ano bakit? Pwede na ako makeup artist karon, day, kay ngano. Oo. Ah, may sweldo naman ko tapos na ko i-afford ka ba makeup artist. Oh. Hambog-hambog ka na lagi karon. Pak! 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 Talikod, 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 talikod. Hala, pwede ka na. Ah. Hala, kami gaon ko niyo bakit uy? Ay, kami ka. Hala, uy. Unsa naman atong kanini balita? Okay man. Ano na mo tutoy mo gawas man gud na oy. Di kinaanad naman na siya hawas-hawas dito sa una. Gawas-awas mo dayta. Oo. Hala, usa may iyo ano nga mudak ko na dinha. Inject. Injection? Oo. Abi og gikumot. Wala oy makakanser ba yan, bay? Ah, kasi dayta. Kanser. Nakakama lagi niyo bakit? Hala, uy. Ihapit ko nga rin sa imo, day, kay kalibahon ko kayo, day. Sus, kada nga ni mo may balik kalibangon ka nga man di ay. Uyan ka magchika ay asa man si Arminio? Ah, tumaong siya dito kalibunan. Wakay may CR. Ay kay na akong puday, day, tingal tungawon ko dito ko magsi. Oh, wakay kita mahimo. Kay amo to amo siya dito kalibunan. Unya. Okay, mangwa ka na rin tungaw. Diyos ko. Lumoking uy. Unsa naman ka mura makag nakakitag wakwak. Siguro pas wakwak. Mga nagbulalaknit. Lo, kagwapa lagi nimo. Watay ganoy. Unya ka magchika mag kalibangon ko. Ato ato pagdaka ka na ano hagunoy. Unsa yung hagunoy? Panilo ni mo may tubig. Ah, dito na lakad na. Lo, kagwapa oy.